Hello guys, karon guys, gutad ko og carrots og pipino. Kita mo na duha ka cucumber ug isa ka carrot. Bahaw mo pa nga. Naaday kuan limon dani. Sugar dayon. Ana to mga kailangan guys ha. Ato lang ni siyang tunga-tungaon guys. Yung unang cucumber kay favorite yun ako ni. Diba? You see how cucumber is very soft. Diba? Dali ako ni cucumber guys. Si tambalan ng cucumber. Tambal niya siya sa arthritis guys. Idigya ko na siya sa arthritis. Uric acid. CF? Fresh yung butang dami guys. Yapil po na ito ng isa ka cucumber guys. Para daghan ng cucumber kay carrot dako kayo. Dako ng carrot ba? Tak mo na. Carrot is very big. Pumapit mo. Baji. Gini agawa mo. Laro siya. Wala, nahulog. Ay, pero na guys, limpyo nga sa damit kuan. Table. For the loss. May balayo ko Iwasun guys. Look how hard is the carrot. Nagmaya po. Nanggigigil ako sa iyo. Og karon guys, nahuman naman og gutad ning cucumber og carrot. At na to, ang limon. Chiu chiu chiu. Tara, tangat ng limon. Dapat ilokon dyan siya guys. Para asin kilig. Guys, mix din na to guys. Para masagol. Og sunod para guys, ibut na na to og magic sugar na brown. Ay isa. Sara. Og atong ibutang. Og tunga. See? Para maadto sa ilalom ang sugar. Mas tagol din siya sa lemonade. See? Kung guys, akong tilawan akong gibuhat, no? Wow! Okay guys. Bye guys. Thank you for watching. Chloe May Manales.